Straight to the point. Okay, balik ta mahigala sa atong mga hisgutanan rong buntaga. Now, kinini ang si Marcos sa dili pa nato ipabati ng iyang interview. Kining iya mga higala tinuod ba gyud ka ning iya or naay mga factors nga may nagtukmod niya aning iyang sinultian? Apan di pa ni mga higala makumpiyansaan kay lahi ra ba ning isulti usay ni BBM, lahi po nang mahitabo. Straight to the point. Atol sa interview. Or baka nakita na niya, nalantawan na niya. Kay kung kanang nagpalibot sa presidente, mahigala mga ato i-presume ha nga mga maayo ni nga mga analyst sab sila. Maayo ni nga mga political analyst. With due respect ani nila. O hasta si BBM, pero kinahanglan mo kag mga tao nga makatabang og analyze nimo. Kung imong analyson pag maayo, si Duterte mahigala bisan gani nga mga judges dito sa International Criminal Court day tan-aw sa score ni Duterte sa iyang pagdagan bisag wa sa makapangampanya kadako bag-score ano niya. So sa magkani tinuod kan ilang pasangil or murag lahi ning pasangila day. Kay mulutaw man nga mga tao sa Davao nakauyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So kung ikaw mga higala maoy magtan-aw ana og imong pasanginlan ning tao nga ni kuan ni sang tawhana ana dautan dili mayong tao kita ka ang mga tao na may nasulti kanay may ebidensya mahigala nga medyo lisod nimo nang maghimo-himo lang gyud kag imong unsa imong gibati din ha may kawa na gyud mga kauyon Duterte tanawa ang iyang mga taga Davao kana kung maayong kang tao ug maayo kag di ka maayong tao ang unang maghibaw kung kunsa kang tawhana ka kanang imong mga silingan. Mo na unang mahibaw kung sa gyud ka nga pagkatao dayken. So ang iyang mga silingan dito sa Davao nga maoy ni sulti gyud niya no 662,630 votes ang nakuha ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Ang kontra mahigala 80,852 votes. Unsa gud ang pagka-iskura. O doon na pa yung terminohan na mahigalabi na lain ang termino ni abot na ko doon lampurnas, ginudnod sa inodoro, gilampaso, makakuan kay, makapamalandong kay. Kay ugmingon ka nga daotang tao na, mayong tao na, ang unang makasulti gyud anak mahigala ka ng imong mga silingan. Tao ka ba nga naay silingan? Ha? Kadto bitong may isgutan tama lang gini. Kadto bitong vlogger bitaw nga atake na ko, okay? Ang mga silingan na to, nagduda ko talisay ko to. Kanang talisay may galabi na lampasos guin oy. Nga kumuton naon taga diha tong yang parinting nga vlogger ha. Pilay kuha ni Gwen dito sa talisay 30,000 kapin. Ang iya ang kang pambari 4 80,000 kapin. Unsa may tawag naman di ba lampaso? Ano man, bisag mga silingan ini mong vlogger, doon naman kayo daghang makasulti na ko, binapaita ko no dayo eh. Makasilingan ka ng tawhan na Jesus, Ginoo ko. Mura kag makapanguros, kung mahimo, imo ibaligya, yung property, balhin kag laing lugar. Doon na good tayo mo palit, o giuta dito, kaya nibaw, mo palit ko nun, yung pag-iyon nga, kisa may silingan dito, si kuha na, di lang kumudayon din eh. Kanang maayo kang tao o di ka maayong tao, lisod nang mapaplastik-plastik ka, ang una yung mahibaw, anak ka na imong silingan o unsa gyud kang klasihas pagkatao. So, kana mahigala, teo, kini ako lang gibalikan na, ako lang mawitkan nga gamay ng isyuhang ginagmay sa atong lokal. Teo, ang kang Pambali 4, 85,730 votes. Ang kang Guin Garcia, 31,757 votes. O sa may tawag, anak, di ba na lampaso? Lampurnas ba ng kalakiha? Unya, timan iha, si Pambali 4, wag itay leader ng talisay day. Nagkuwang pang tarpulin, wapay leaders, wapay manghatag ditong 10 balot. Wagoy kontra diha may galang mayor sa talisay. Unya, ang mayor niya, Guin go, di, wa ba say masugo dito, pamalihog lang, iapila na akong 10 balot. Wa! Pero sa nitabo, perting pagkalampasuha eh. Nga naman, kining ang imong silingan lagi, katong iyang parinte nga vlogger, tagadiha man.
sa tupag kadtong yung mga parente dito, ang yung parente na vlogger, ang mga silingan at tuwa mong butal sa iyong suot. Wa mo butal ni Gwen, ang silingan sa iyang parente. So, mo po ni Trillanes. Tarawa, perti pagka lampurnas ni Trillanes. Sinograles po mahigala, pida. Wa na lang sa pagkuntra-kuntrang digong unta. Nidagan pa sinograles dahil nga konsihal unta ni digong. Basig mo daog pa, pero kanang yung score og mudagan og moro po ng score, di kaya po nung kadaog si konsihal. Mo na timailhan nga kung ikaw political analyst ka karon nga naa ka sa circle ni BBM. Makita nimo na nga uy mo naman di man ni mabangbang pa Duterte to gipabahaan na gud ni kwarta dito sa Davao. Kanuglalis mahigalang kwarta perti daghan gikan sa administration god. Baha dito mahigala. Pero mga tao sa Davao bida wa magpadas kwarta ha. Kana numero 1 na ha. Nya moadto kas nasyonal ang number 1 si Bongo. Duterte man. Naunsa man ang kalakiha. Ha? Ya kinis Nograles mga higala. Makuan masagod ni day murag makuan masagod ni nga makaingon sang tao ba nga sama bang Bongbong Bongbong Marcos na kay tandem ni Sara. Atong isultin ay may god kito last na akong interview Sabado before the election. Ako man gipasaysay ay may god sa may tabuan ni ngano inyo man nakuha si Sara nga running mate nya naunsa naman ni kalakiha. Gisaysay ay may tanan dito. Mao sa Nograles, ang mga taos Davao day makaingon kini Nograles medyo dili mayo ni gihimo nga nag-traidor man si ani. Kay gikuha man ni sa as cabinet secretary digong sa una. Cabinet secretary unya man ni kontra ka murag makaingon ang mga tao nga murag magkalain ba pod, no? So ang mga tao no mo na karon kaingon ko bida, di na gimada ang kwarta-kwarta lang. Mao na karon nga kung maghisgot tag impeachment mga higala bay ni Sara, kanang mga senador karon nga way labo tong bag-ong napili ha. Ka-experience mo sila mahigala gilampaso sila. Lakson pa mahigala bida. Pag human atong pinirmahan sa impeachment ni Sara unya gipadas digong dito sa dahig. Ingon sa lakson day bida. Gilampaso may sa mong score sa Mindanao, ang Bisaya lampaso gyud. Ha? Sumuna nga medyo kining mga nakalusot gani sa alyansa di pa nimo masiguro og mubutar ba nila nga konbiktuhon la Sara day. Kaya mo huna man ni alyansa bitami pero makatabang alyansa namo. Nalisod hinon namang kinabuhi tungod ining grupuha. Iyahay maglakaw sa for survival na hinon. Tungod atong issue. Ha? So kabantay mo. Ug imong analisaron sa nasyonal nanood mga higala ang ipang-endorse sa mga Duterte. 5 kabok sa Duterte, 5 kabok ang sa Marcos. 2 kabok si Bam o si Kiko nga naa nakasodya nga ibutang talang LP sila o ibutang talang pink sila nga nabutang. Ba't kabantay mo sa ilang strategy ni Bam o ni Kiko? Wa gyud sa attacking Duterte. Bantay mo? So, ug mauna mga higala ang bag-o nga set sa 12 ka mga senador. Niinilandaan 5 na daan ang kag Duterte ani. Siya man ang gikinahanglan aron nga maabsulto Sara. Maghunahuna na Bongbong ani nga medyo malanganin sa kutas number na ato lang inon nga di na lang taw ang importante mag-uli lang tas may kabubuton. Kay mubasa man gyud ka, mubasa man gyud kani fax ni ha, dili na ingon nga kuan kay namay uban mahigala nga kuan gyud, lahi pod sila ba. Ayaw mo emotional diha, fax ang atong gitan-aw. Og akong gisaysay na ninyo giunsa pagbutar sa mga subuanon. Balikan ako gamay ha para makuha nitong fax ha. Kini yung local absentee voting. Ganong importante man ang local absentee voting? I-check lang ko na sa kanina. Local absentee voting. Ganong importante man kayo nga maghatag ni og signal kang BBM. Nga hinahinay lang ta BBM, medyo alkansi, madelikado ta. Ganon man, kining mga tawhana ang nibutar ining local absentee voting. Mauni ang mga uniform personnel sa Armed Forces of the Philippines. Kadto mga PNP, mga teachers, media practitioners, mga government workers nga ni anang May 12 dili sila makabutar na kay mabisi na sila. Mo ni mga sundalo paunahon sa lagbutar. So kadtong local absentee voting taga kumilik. In fact si Sir Omar ganito nakabutar na tong si Sir Omar ba pagka April 29 nakabutar siya. Apply man sa kining local absentee voting. Ha? Ako na lang kung apply sa unas dito pa ko sa kwan late team apply ko daan pero karon ni anam ta Cebu god.
Wa na lang kay dool naman na itong barangay, ha? Kabutar gyapon ta. Pero kadtong ubang mga media labi na i-assign kag lagyo nga gusto ka maka-exercise sa imong katungod, right mga higala sa suffrage mga sukid tig paminaw, mubutar kag una-una, mo apply ka nga nining local absentee voting, qualified man mi mga sakop sa media. Nganong importante ni nga maghatag og queue kang BBM? Kay nationwide kini, mo ni mo reflect sa tibuok nasod. Sundalo gud ni. Mga sundalo, mga pulis, mga media practitioners hasta taga kumilik muuna og butar. Kanus amang voting ani? April 28 to 30. Mo na ilang pagbutar. Kay aron pag May 12, taga kumilik kadi na makakabutar. Katong sundalo pulis gi-assign mo sa lagyo. Nadi na kakabutar sa May 12. So butar na kandaan. Sus pag resulta may galibaw mo ko sa resulta di ay. Basado ko balik ha. Maghatag ni Q kang BBM ayay tandugunon man ang armed forces na tuan di ay. Tandugunon. Tama? Armed forces at ang pulis, gahilom-hilom lang na mahigala na mga pulis diha. Gahilom-hilom na ng mga sundalo pero Hisus Ginoo ko, Duterte man di kaayo na sila. Straight to the point. Ewa, resulta, di man ni mabakat. Science ta, ha? Na may uban niya, na uban di ganahan sa kong komentaryo kay kuan ko no, pabor ko ni mo. O, dili. Facts ni. Klaro niyo, number 1, sa mga military o pulis o media, mao ni ang ilang gibutalan. Number 1, Bongo. Number 2, Bato de la Rosa. Number 3, Rodante Marcolita. Number 4, Jimmy Bundok. Number 5, Raul Lambino. Number 6, Attorney Vic Rodriguez. Number 7, J.B. Hinlo. Number 8, Philip Salvador. Number 9, Ariel Quirobin. Number 10, Apollo Kibuloy. Number 11, Gringo Hunasan. Number 12, Kernel Busita. Straight to the point. Kalo ha, PDP laban, day. O kining gi-endorse ni Digong, wa ang gi-endorse si Sara, nga si Camille o si Aimee. Mas mutuo day mga tao pag yun ni Digong kuntang Sara. Straight to the point. Ato na Sara ha? Og mo endorse si Digong, mas tuuhan siya kontra sa iyang anak nga si Sara. Oh. Tanawa ko ng resulta. Oh. So si Marcos magtanawa na day ang akong armed forces. Nga ikaw may commander-in-chief sa armed forces. Hilom-hilom lang day ni mga higalang mga army, mga pulis, kining mga kwan. Hilom-hilom lang. Ako bitaw di lang ko musulti may gala kay lisod masagay, no? Daghang kong mga kaila sa diha nga kwan, musulti ko sa day nga. Hilom-hilom lang ito ni pero Duterte mi oy. So kanang mga ilang mga officials kay siyempre trust and confidence may gala sa presidente iyang itudlo gisa iyang chief of staff din ha gisa iyang mga lieutenants din ha. Ikaw commander in chief gud ka sa armed forces, ang loyalty sa imong mga tawa nimo kay wa man sila motuo sa imong gi-endorse nga alyansa, di man mo ilang gibutaran ha. Tanawa ko nagdako kini nga mensahe oy. Tibok Pilipinas kini dayken. Tibok Pilipinas eh. Maghatag ni og dakong mensahe ngadto kang BBM nga delikado imong leadership. Ang imong mga trabahante mismo sa gobyerno, ang imong armed forces mismo, ang imong pulis tanaw. Wa mo tuo sa imong endorsement, wa gibisag usa diha nga nakasuod sa imong gi-endorse. Ang nakasuod nimo ang gi-endorse sa former president mao na Di ka makahuna-huna ana kay og kuan mo nang tanaw na ko pag interview ng si Bongbong Marcos, willing kong makig-uli sa pamilyang Duterte. Willing kang makig-uli nga tinuoray or nakita nimo ng result mura magdelikado day kuan tandugunon man ang armed forces. Tandugunon man ang PNP. Klaro na. Basahan ninyo klaro na. Ug unsaon nimo pag-analyze na ang mga higala. Dili to sa gulag emosyon. Ay emosyonal ning uban may higala nga kay kuan do na maggusto kong Duterte do na poy dapig. Way dapig tanaw. Based on facts. Unsaon nimo na pag-analyze na. Nagpasabot ang mga tao di ay kini nagpasabot ng mga tao ang loyalty to apa ni former President Duterte. Nagpasabot nga dili sa gusto nga ma-impeach si Sara. Kaya mo na kay kining mga tawhan na kining 12 kabok pulos man Duterte ni. Og mudaog ni sila mahigala mo'y gusto sa mo'y tingog sa armed forces, mo'y tingog sa pulis. So sa ato pa og gusto nilang dili ma-impeach si Sara kay naa ni mga tawhan na di man. Straight to the point. Na pag-interview ni BBM, ingon siya may gala, asa man to interview dong. Isa, willing ba ka makig-uli sa mga Duterte, ang pamilya? Interview ang katunyeng, isa nga, willing, kaya. Ito binawon ba? Puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo,
Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Ayaw ko ng gulo, no? Di na sa gusto gulo, day. Tanawas gulo niya, ayay. Kanang resulta, factual man na. Magtanaw kay mo mga tao, mga tala ko, uy, sabi mga tao na ko, di man day, o maganda day matuo sa akong endorsement. Ang akong gi-endorse, may bisag usa na kasud. Nya ang gi-endorse sa akong gipada sa dahig. May nanood tanan. Dako na nga mensahe, uy. Ha? So ingon sa nga willing sa makigkuan, nya sa impeachment nga sigutan o sa man tong usadong. Ingon sa wala na, di na tawo sige pamulitika o sa man tong usadong be. Ato paminawon dong. Asa man tong usa ka clip dong. Ya kay di man mapapati itong tibuok gyud kay taas man kaayo. So kanang i-clip lang na to be. Sige. Puso ninyo, Adi katong gusto usa. niyo bang Katong usa nga itong politics nga sa dili na kay nagsawa na sa politika. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas Nato maganda. isa ka clip dong, nakawan na ba ito mo? Imo bang naandam tong usa? Katong hibot may tungod sa kananaang about sa impeachment to. Nga niingon siya nga kuan. Sige, Chon. Straight to the point. Now atong balikan mga kaigsunan ng atong mga hisgutanan karon, no? Masabot nato mga higala kung ikaw political analyst ka. Klaro gina. Makaingon gyud ka kining local absentee voting. Tingog ni sa armed forces, tingog ni sa mga pulis. Tingog ni mahigala sa mga uniform personnel. So magtanaw ka day og ikaw may Marcos aniday mo na kagkalingo-lingo og ka aniday. Wa man ginisud bisag usa sa akong endorse sa tupawan isla mo tuon ako. Di gyud maayo nga endorser day kinis Marcos kumaohon. Nya kini gud mahigala astute politicians. Naman sa survey, grabe man tungos kadakog budget sa administration. Gawas anang survey mahigala nga kini ni ang non-commission nga mga surveys. Duna sa ilang kaugalingong survey dahil nga mo matuod yun nga kung mga selection kabantay sila nga paghuman sa pagpirma sa impeachment ni Sara og ingon man mahigala pagpada ni Presidente Duterte dahig sa ilang mga surveys gikulata sa Mindanao way bisag usang musuod na sa Mindanao. So nalahi ni karong eleksyon na. Karong eleksyon na is a proxy election, proxy war between Duterte o Marcos. Muna nakabantay sila mahigala. Ha? Kabantay sila nga delikado ta ini mopabilin ta ini sa alyansa. Mga muti ta ani, munang niambak si Marcos si Aimee. Niambak si Aimee og si Camille. Nakita naman na daan. Nakita naman na daan mahigala. Astute politicians kuno sila. Dili guni mahigala mga neophytes. Kasabot sa tanaw na survey ayay. Delikado ta ni. Nalahi ba sa una ba? Kabantay mo sa una nga mo pick up man tag senador kini si Kuan maayo ni. Kini si Kuan ana maayo ni. So prior ana matud pang lakson before nila na pirmahan kadtong ipa-impeach gud si Sara o before mapada si Digong dito sa dahig. Ang survey day patas-patas day mas daghan gud siyam gud kabuk amusod sa grupo sa alyansa kay si Bato gud si Bongo musod magyud sila pod. So majority sa ila pagpada mga higala pag-impeach ni Sara o ingon man mga higala pag kinini ang pada ni Digong dito sa dahig. Sus gikulata sa survey mo nang dali mahigalag ambak si Aimee og si Camille. Dili to ambak tong ilang what the basis day oy. Kay bao sa basis kay ang survey nila sa ilang kaugalingong survey kulata mas na. Delikado pildi tay ni. Ni ambak si Camille og si Kwan Aimee. Ato nakasod nakakapyot ko sa Aimee taw. Kay kadtong eleksyon na usa ka proxy election kadto. Mo nang kabantay mo? Pag-ingon BBM, BBM, ang chanting BBM, BBM, ang usapod Duterte, Duterte. Ngano man? It was a proxy political war. Straight to the point. Mo nang kabantay mo ang pagbutar mahigala, imagine ko ka, hasta kung Cebu, kining kong armed forces, kining LAV ha, kining LAV, local absentee voting, ayo kung ina mga bugo na sila, pulos na mga kining naglangkob ini mga sundalo, mga pulis, media, mga professional ba yun aday?
Ano, di magkakayo magbuguasan ninyo, inyong mag-apil na lagi si kuan lagi diha. Nganong naamanas Philip Salvador lagi be. Because ang mga tao wala mo butar sa tanaw kinsay angayan o dili, ilang tanaw mahigala proxy war ni. Kung Duterte ka, Duterte ta. Og Marcos ka, Marcos. Mo na nahitabo. Proxy war. Tanawa ko ng Cebu ha. Balik ko na ko Cebu para ma-analyze itong maayo ha. Balag mo ingong balik niya yung analysis. Ngano man for emphasis. For emphasis ning ako. Tanawa sa Cebu lang gudaan. Ang Cebu, mga higala, intelligent voters kining mga Subuanon. Intelligent voters. Nganong ilamang gibutaran si Philip Salvador. Straight to the point. Ikapila mas Philip Salvador daday. O tao, ikapitos Philip Salvador. Ay ako ina mga bugo ni mga Subuanon. Ha? Ngano man sa may mabutang ni Philip Salvador diha nganong naama na. Pero gibutang sa mga taga Sugbo. Mauna ang voting nga nahitabo sa Sugbo. Ha? Because wa sila magtan-aw mahigalag kinsa ning kuan na Duterte versus Marcos to nga maong eleksyon. Straight to the point. Proxy war to mga higala nga eleksyon. Mao ni nitabo nya timan-in ninyo nga si Vicente Soto taga Sugbo kana. Ha? Day, si Vicente Soto ba day tanawag ko na ang hospital sa iya man lulo nga name after his great grandfather. Kanang Vicente Soto Memorial Medical Center. Si Vicente Soto taga Cebu pero tagak. Straight to the point. Si Lacson, adopted son of Cebu, pero tagak. Ha? Straight to the point. Kita ni mo. Huwag mo analisaron nagmayo. Ay, kung ina ka na Lacson, may ka na mo na dag analysis. Tanaw Lacson, lingo-lingo eh. Sus, ginoo, kumaon na siya. So, nagpasabot na ang tao, ang katauhan ni Tingog na. Muna ang local absentee voting, balik sa local absentee voting dong, pulos Duterte ang naka-suho diha. Ang top 12, nagpasabot dili sa gustong impeachment. Dili sa gusto mahigala nga i-convict si Sara. Mo nang duda ko ining Bongbong, ingon BBM nga, na mag-uli na ta sa mga Duterte. Or maingon si BBM nga, di nalanta ng kuan, impeachment kay di na sobra ng pamulitika. Pwede maunay tinuod na naa siya kasing-kasing or pwede nakita niya ni day sa lisod bang impeach ta ato mga tao oh. Ang taga-gobyerno mismo na to, gilom-hilom man lang ng armed forces, kining ato mga generals nga ikatubang na to, pasalot-salot lang na to ni, posible ato ni, pero ang katong ta sa ubos. Ha? Ang mga tao mismo mahigala, kiniklaro man ni. Tingog sa Armed Forces of the Philippines, tingog sa Philippine National Police. Mauna. Straight to the point. Unya, kinini ang amatudugang pamahayag ni BBMB. Ato ipadayon ko nung, kanidong. Sa ato lang ipadayon ng kuan, kaning tibok interview ng kuan lang, katulang clip. Sige. Okay, names. Gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Kagaya na sabi ko sa'yo, pagka... hindi ko... Magko-confess ako dito. Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon na po. Ewan ko, kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko, yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin nyo yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo. Wag na natin No. Okay. Nagsawa. Kene. A question about impeachment. Pilipino sa politika. Sige. Sawa ang Pilipino sa politika. Sawan-sawa na sa politika. Ang mensahe sa amin lahat, hindi lamang sa akin, kung hindi sa aming lahat, tama na yung pamumulitika ninyo. At kami naman ang asikasuhin ninyo. Tama rin naman eh. Yan naman talaga ang dapat na. Okay. Sige. So, kini mahigala, ang iyang pasabot ni BBM, sa ringi pangutan na labot ng impeachment, isa nga tama na ang pamulitika ninyo, kami naman ang aasikasuhin ninyo sa mga tao na pod. But pasabot mahigala nga kanibang ayon na ng politika i-focus sa damo mura magwayon pa kuan gud wa maka-focus sa serbisyo sa mga tao kay murag nalingaw ta mahigala
nalingaw tahala impeachment amurog kagubot sila dito, nalingaw na mo taon tagtanaw. Mao na nga kung ang panawagan sa uban nga para makafocus sila, focus lang sila. Kay otherwise medyo magpadayon ang impeachment, mabiyaan ang trabaho sa gobyerno, wa pay mga big ticket projects si BBM katunga na karon. Padung na mahigala sa iyang pagsawop unsa may ligasiya nga iyang mabilin. Straight to the point. Sige lang kagubot. So ang mga tao gusto nga trabaho na po kuno mo, trabaho kuno mo. Kaning nahitabo sa midterm election usa ka na ka signal unsay gusto gyud sa mga tao. Straight to the point. Voice na sa katawhan, tingog na sa katawhan unsa ilang gusto mahitabo. Now kung i-insist gyud nga mag-impeach, ipadayon gyud ng impeachment kana kun do na mo'y number, kay otherwise mausik ang oras. Straight to the point. Mausik ang oras. Kay kining mga senatoriables kung atong tan-awon kinsa may mo konbikto ug kinsay dili, atong hasasan ha. Tan-awon na to pagmaayo. Remember 2/3 votes. Nya kanang mga senador nga 12 karon nga by 2028 day magatubang sila og eleksyon na sad. Sila na pud mo hukman sa mga tao. Careful sila oy. Careful sila. Tanaw ha, kana mismo si Risa Ontiveros ibutang tana kung ato may galang hagpaton kana si Risa for conviction na kang Sara. Pero unsa may mahitabo niya sa 2028 day? Dili kana political suicide ang himuon. Straight to the point. Tanaw no na kay ang siling ra ba ining mga nakadaog asa man tong kwan. Kay Kabunggor 27 million. Ang kining uban mahigala dili ra ba dagko og mga score. So tan-aw no nang napita. Okay, kung magbahin ta og mga senador kinsa may mo konbikto og kinsay dili. Timan-an na to nga siyam lay gikinahanglan ni Sara Duterte aron maabsuelto siya. Straight to the point. Mao na nga kana si former Senate President Frank Drilon ni angkon siya nga medyo numbers game ni. Musugot kag sa dili mahigala. So sa new set lang daan of senators mahigala kining 12 kinsa may mobutar ng klaro kay mobutar diha mahigala og i-impeach gyud si Sara og kinsay dili. Ang dili da mahigala mo butar not for conviction si Bato kana si Bungo not for conviction na og si Marcolita tulo. Kinsa may for conviction din na nga klaro gyud. Ibutantas Erwin Tulfo, klaro na. Kinis Cayetano gani mahigala. Medyo di ka kapakasiguro aning Cayetano gani kay si Alan Peter lahi pa to baruganan. Kinis Lacson ug si Soto gani. Nani mga hinanakit sad, moingon ta okay for conviction ka na sila, murag na ba ni kaugalingong utok po si Ping hasta ni si Vicente Soto. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ra gud ha. Kinini ang for emphasis. Balikan ra gud tong local absentee voting dong. Ang resulta dong. Dalawa. Sa to pa kaning mga sakop sa sundalo og mga pulis, sila may daghan ani, mga uniform personnel. Nagpasabot ni nga ilang commander-in-chief nga si BBM, mo'y commander-in-chief sa armed forces. Kanya doon na sila mahigala ilang chief of staff. Kini mga generals, ngibutang din ha, mga loyalista ng BBM. Ang problema na ron, tandugunon maniday. Kaya ang mga sakop sa armed forces of the Philippines, mga sakop sa Philippine National Police, ni padayag sa ilang gibati, wa lang ni mahigala, nigkaman, mo tuo lang ni sila, pero sa dihang ilang gipakita ang ilang voice, ang ilang tingog pag-eleksyon, kanabitang ikaw na bitaw usa, nabitaw ka sa buting precinct, naka sa polling precinct, nga ikaw na usa ke, dito nimo imong ibuhos ang imong gibati, sus Duterte kayo Straight to the point. Ang 12 yung kabuok, pulos mahigala gi-endorse ni Presidente Duterte. Nagpasabot na nga kanang inyong mga tao sa armed forces tandugunon kana. Kanang mga tao sa PNP tandugunon na. Nagsalot-salot na ninyo mga generals hasta ni kang Marcos nga siya mo oy commander-in-chief pero nagunahuna na nga ikaw Marcos traitor ka gid ha. Nisaludo na sila pero ang ilang loyalty sakto man sad. Dili ang loyalty ngadto sa commander-in-chief, ang loyalty ngadto gyud mga higala. Ngadto gyud sa nasod.
ang pagbantay sa demokrasya sa nasod, pagbantay og unsay atong direksyon ni natong nasod mahigala, dili mahigala sa naglingkod, labi na kung ang naglingkod mahigala questionable ang prinsipyo. Ang imong loyalty ngadto gyud sa imong yutang na tawhan, mga kaigsunan.